Karon adlaw sa Sabado, kapistahan sa pagpahibalo mahitungod sa Ginoo. Sulod sa Kwarisma, madunggan nato ang daghang mga pagbasa sukad sa panahon nga ang mga Israelita naglatagaw sa kamingawan sa dihang mibiya sila sa Ehipto nga nalingkawas gikan sa ilang kaulipnan ngadto sa ilang kagawasan didto sa yutang gisaad. Bisan ang pagpahibalo sa anghel lahi sa Kwarisma, ang ebanghelyo karong adlawa migamit og mga pinulungan nga mabati balik ni adtong panahona. Ang anghel mipahibalo kang Maria nga ang gahom sa Dios mulandong kaniya. Ang pulong landong gigamit usab panahon sa Exodo. Human natukod ang tagbuan ng tulda ug napahaluna sulod niini ang arka sa kasabutan, ang Dios milandong sa maong tulda, nagpadayag nga siya anaa uban sa iyang katawhan. Ang paglandong sa ebanghelyo karong adlawa, nagtimaan kang Maria nga mao ang bag-ong arka. Ang iyang lawas nahimong puloy-anan ug mupahimugso sa pulo nga magpakatawo nga mupuyo uban kanato. Ang iyang anak nga si Jesus nagpabiling uban kanato bisan karon diha sa iyang simbahan ug diha sa iyang mga sakramento, ilabi na diha sa santos nga Eucharistia. Ingon nga ang mga Israelita nalingkawas gikan sa kaulipnan, si Jesus maglingkawas usab kanato gikan sa sala ug sa kamatayon, nahitabo kini tungod sa pagsanong ni Maria. Pamalandong. Si Jesus, ang pulo nga nagpakatawo, nagpabiling uban kanato diha sa simbahan, diha sa mga sakramento ug ilabi na diha sa santos nga Eucharistia. Nakaamgo ba ako niini? Andam ba akong mosanong sa kabubuton sa Dios sama sa gihimo ni Maria? Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas. Pangayog milagro sa imong Ginoong Dios, bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isayas, busa pamati ubanay ni David, dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tawo nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayud muhatag kanimog timaan ug kini mao nga usa ka batan-ong dalaga manamkon ug muanak og usa ka lalaki ug nganlan niya siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo ug halad wala ka mobuot, apan mga dalunggan nga inablihan alang sa pagsugot imong gihatag kanako. Mga hinurot ug sunog o mga halad bayad sa sala wala ka mangita. Unya miingon ako, ania mianhi ako. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Diha sa basahon gibutan alang kanako ang pagbuhat sa imong kabubuton o Dios ko, maoy akong kalipay, ug ang imong balaod ania sulod sa akong kasing-kasing. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton.
Ang imong katarong wala nako tagui sulod sa akong kasing-kasing, bahin sa imong kamatinud-anon ug sa imong kaluwasan nagsulti ako. Wala nako ang imong kaayo himuang tinaguan ug ang imong kamatuoran diha sa bagang pundok sa katawhan. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Kay ang dugo sa mga turo nga baka ug mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Tungod niini, sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios. Dili kabuot sa sakripisyo ug mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa nahisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya, dili kabuot ni mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap o sa mga halad nga mananap nga sunugon didto sa halaran ug sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Gisulti kini niya bisan kun kining tanang mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya miingon siya, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa makausa lamang ug alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babayi. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kun unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Magmabdos ka ug manganak og lalaki, ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo
ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo. Kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.